Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Kalamba, Plaridel, sa Pangdalaga, Balyangaw, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpamati niining atong programa sa kahanginan nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa sponsor church niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Dasmariñas City, Cavite. Alang di ay sa mga gustong maminaw pag-usab sa atong previous episodes, mahimo kamo mobisita didto sa YouTube. I-type lang ninyo ang Jeremiah Hangad Sermons ug makita na ninyo gipang-upload nato didto ang mga nauna natong episodes ni adtong miaging mga semana. Sa dili pa kita mo padayon karon, tuguti ko sa pag-review sa hamubong panahon sa atong mga leksyon ni adtong miaging mga semana. Kung nasugdan ninyo kining atong tulumanon, inyong mahinumduman nga atong gihisgutan sa una natong episode nga ang Dios mao'y atong magbubuhat ug isip magbubuhat aduna siya'y katungod kanato ingon nga iyang mga binuhat. Aduna siya'y katungod nga musugo nga simbahon nato siya, alagara nato siya. Dugang pa, aduna pud siya'y katungod nga mohatag og balaod aron atong sundon. Ug walay bisag usa kanato nga moreklamo ug moingon nga dili ko ganahan sa balaod sa Ginoo. Walay makapugong kanako kung ako kining supakon. Mga kaigsuonan, wala kitay choice. Sama nga ni ata diri sa Pilipinas, dili ta makaingon nga dili ko ganahan sa balaod diri sa Pilipinas. Walay makapugong kanako kung ako kining supakon. Wala kitay choice. Mapiriso kita, mabilanggo kita, multahan kita kung dili nato sundon ang balaod sa Pilipinas. Samot na ang balaod sa atong Ginoo. Ug ato pong nahibaw-an ni adtong miaging semana nga kung atong hisgutan ang balaod sa Ginoo, wala nay laing but ipasabot niini kundili ang napulo kasugo. Tungod kay ang napulo kasugo, kamot mismo sa Ginoo ang misulat sa napulo kasugo. It was the personal handwriting of God. It was not Moses who wrote the 10 commandments on the tablet of stone. It was God who personally did it. Mao nga dili kini maayo natong baliwalaon. Gumikan kay ang Ginoo isip hari, siya mismo ang misulat authoritatively as the King of Kings and Lord of Lords. Ug kun makalusot kita sa pagsupak sa balaod sa atong nasod, dili kita makalusot sa pagsupak sa balaod sa atong Ginoo, gumikan kay dili siya pildido. Muhukom ang atong Ginoo, musilot ang atong Ginoo. Ug niadtong miaging semana, atong gipasabot ang tumong sa balaod nganong gihatag sa Ginoo ang napulo kasugo. Ug ginaot nga atong nasabtan nga ang tumong sa balaod dili aron atong sundon aron ta maluwas. Walay maluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod. Klaro kay ang Biblia niini. Tungod kay isa lang kasala ang gikinahanglan, impyerno na ang atong bagsak. Ang giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10, kung gisunod kuno nato ang tibuok balaod pero misupa kita sa isa, nakasala na kita batok sa tanan. Mao nga klaro kayo sa nga tanan nga wala gyoy maluwas pinaagi sa pagsunod sa balaod sa Ginoo. Nagpabilin ang mensahe sa ebanghelyo sa Biblia nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9 nagaingon, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot.
Ato pod nga nasayra ni adtong miaging semana nga adunay mga grupo nga nagtudlo nga wala na kunoy balaod sa bag-ong tugon gumikan kay panahon na kita sa grasya ug dili na panahon sa balaod. Gipasabot nako ni adtong miaging semana nga na misinterpret nila ang Romans chapter 6 verse 14 nga nagaingon, "We are no longer under law but under grace." Mga kaigsunan, gipasabot po nato nga ang buot ipasabot ni adto nga passage, we are no longer under the condemnation of the law. Mao kana ang tema ni Pablo sa tibuok balasahon sa Roma. We are no longer under the condemnation of the law, but we are already under grace. If you believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Ug isip pagpamatuod, kung wala na'y balaod sa atong kapanahunan karon, nganong gikutlo man ni Pablo ang fifth commandment, ang ikalimang sugo sa Ephesians chapter 6 verse 1 hangtod sa 3. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Aduna gihapoy balaod sa atong kapanahunan karon ug ang tumong nganong kinahanglan iwali nato ang balaod nahasulat diri sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20. Tuguti ko sa pagbasa ang giingon diri, kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tawo nga siya makasasala. Sumuday di ang purpose sa balaod to inform people that they are sinners, that they are under the wrath and condemnation of God. Gani gisulti nako ni adtong miaging semana ang among kasinatian sa pagwali sa ebanghelyo dito sa Iligan nga adunay nanay nga gadurog katawa. Nganong ang pangutana namo, miabot na ba kuno siya sa punto sa iyang kinabuhi nga nakaingon siya nga luwas na siya ug moadto sa langit? Nganong mao kuno ang among pangutana, wala pa mangani ta kahibalo kun unsay atong sala. Wala siya kahibalo kung unsa ang iyang sala. Mao nga kinahanglan iwali ang napulo kasugo aron masayod siya nga atubangan sa Ginoo. Siya makasasala, gisupak niya ang balaod sa Dios, nahailalom siya sa kapungot ug tunglo sa Ginoo, gikinahanglan niya ang atong Ginoong Hesukristo, isip Dios ug manluluwas. It is the law that points us to the Lord Jesus Christ. It is the law that brings us conviction of sin. Ang ilustrasyon nga atong gigamit ni atong miaging Sabado, walay tawo nga muadto sa doktor kung himsog siya sa pamati niya sa iyang panglawas. Pero kung aduna na siya gibati nga balatian, dili na siya maglangan-langan, muadto gyud siya sa doktor. In the same way, kung ang usa ka tawo nasabtan niya ang iyang problema nga nahailalom siya sa kapungot ug tunglo sa Ginoo, gumikan sa iyang mga kasalanan ug ang Ginoo muhukom, dili na siya maglangan-langan pa. Magdali-dali siya ug dangop kay Jesus tungod kay si Jesus lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. So it is the law that gives us conviction of sin, and at the same time it is the law that points us to the Lord Jesus Christ. Ug sa napulo kasugo, nahuman na nato sa pagtuon ang unang duha, ang first commandment, you shall have no other gods beside me. Ug atong nasabtan nga dili gusto ang Ginoo nga aduna siya'y karibal sa atong devotion. Siya lamang ang atong Dios ug atong simbahon. Kung duna pa kitay laing gisaligan, butang man kana or tawo man kana or sitwasyon man kana, imbis nga musalig ta sa Ginoo, that is equivalent to spiritual adultery. Gusto sa Ginoo nga magpabilin kitang loyal kaniya. Kaniya lang kita mudangop, kaniya lang kita musangpit, kaniya lang kita musalig. Ang ikaduhang sugo nga atong gitun-an ni adtong miaging Sabado, nasabta nato nga dili gusto ang Ginoo nga himuan siya og simbolo sa pagsimba kaniya. Dili gusto sa Ginoo nga muhimo kitag inukit nga larawan, gumikan kay insulto kaniya. Ang Ginoo dili pwede siyang tutukan sa tawo, gumikan kay balaan siya. Ang tanang tawo nga mututok sa iyang dagway mamatay. Mao nga kun ato siyang irepresentar sa inukit nga larawan nga gibuhat lamang sa kamot sa mga tawo, insulto kana sa iyang kahimayaan. Kung tutukan nato ang inukit nga larawan, dili man ta mamatay. Ang but pasabot, dili gyud kana Ginoo.
ang giingon sa Isayas kapitulo 40 bersikulo 18, "To whom will you liken me?" Kang kinsa kuno nato ipareha ang atong Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga himuan siya og selfie. Kita nga mga tawo, mahilig kitang magpa-picture sa atong kaugalingon ug i-post nato sa Facebook, pero ang Ginoo mainsulto siya kung himuan siya og larawan nga irepresentar sa iyang kinatibuk-an nga himaya. Ang giingon sa Exodus chapter 20 verse 4 hangtod sa 6, "Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan." So mo kadto ang una ug ikaduhang sugo sa napulo ka sugo nga atong natun-an ni adtong miaging Sabado. Karon sa dili pa kita mupadayon sa pagtuon nato sa ikatulo ug ikaupat nga sugo, akong giimbitar ang tanang naminaw karon sa kahanginan. Kung gitandog sa Ginoo ang inyong kasing-kasing, human ninyong masabtan ang una ug ikaduha nga sugo, ug nasabtan ninyo nga guilty di ay mo atubangan sa Ginoo, ako kamong giimbitar, dangop kang Hesus. Ayaw na paglangan-langan, dangop kang Hesus. Ang giingon sa Isayas 1:18, "Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputli kini kaayo. Bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero." Mga kaigsuonan, kung gitandog mo sa Ginoo sa kaitom sa inyong sala, tungod kay gisupak ninyo ang sugo sa Ginoo, dangop kang Hesus. Nagsaad siya, bisag unsa kuno kahugaw sa atong sala, kaya niya kining papution. Gani ang giingon niya sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37, "Nindot kaayo ang saad sa Ginoo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway." Igsuon, kinsa ka man nga naminaw karon, kung gitandog ka sa Ginoo sa kabug-aton sa imong sala, dangop kang Hesus. Gasaad ang Ginoo nga bisad kinsa ang mudangop kaniya, dili niya iksalikway. Adunay kapasayloan kaniya, adunay grasya sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang mga tawo nga magpaubos sa ilang kaugalingon ug musalig ug mutuo kang Hesus, isip bugtong Dios ug manluluwas. Okay, so mupadayon kita sa ikatulo kasugo nga makita diri sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 7. Ang giingon diri, "Ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa walay hinungdan, tungod kay dili palabyo niya ang silot sa tanang mga nagagamit sa iyang ngalan sa walay hinungdan." Unsa may buot ipasabot ni ining ikatulo nga sugo, mga kaigsuonan? Ang buot ipasabot ni ini nga atong respetahan ang ngalan sa atong Ginoo. Dili nato bugal-bugalan ang ngalan sa atong Ginoo. Kung atong gamiton ang ngalan sa atong Ginoo, kinahanglan ang sulod sa atong kasing-kasing pagsimba, pagdayig, pagpasalamat kaniya. For example, niadtong bata pa ko, ang ako manggong angga tata. Nya do na may silingan sa una nga every time nga mo labay ko sa ilang balay, kining among silingan iyag yung bugal-bugalan ang akong ngalan. Mo ingon siya og tata, kulata, sumpay, muta, abtag, dalugdog, pusa, itlog. Mo gini kanunay niyang isulti every time nga mulabay ko sa ilang balay. Galagot kaayo ang ako ang kinasuluran. Nganong bugal-bugalan ang akong ngalan. Angga ragani na ako ang tata ha, gumikan kay ang akong pangalan Jeremias. Now, kung nasuko ako sa akong kinasuluran, syempre, wala na ako gipakita ang akong kasuko kay mahadlok man po kong mahibawan. Kung ako mismo nga tawor ako, unya ang akong angga nga tata, akong gikasakit nga gibugal-bugalan sa among silingan, how much more sa pangalan sa atong Ginoo, balaan nga pangalan. Unya bugal-bugalan, dili pwedeng himuong ekspresyon ang pangalan sa Ginoo. Nauso kining OMG karon or oh my God or gihimong ekspresyon
Dulumtanan di ka na atubangan sa Ginoo. Ang giingon sa Biblia, I will not leave the person guiltless, those who take my name in vain. Karon ang pangutana, what about the name of Jesus? Kaya ang pangalan rabad ni Jesus, gihimong ekspresyon sa mga tao. Madamag lang og jutay, Jesus. Makuratan lang, Jesus. Dili lang mahitabo ang gilauman nga mahitabo, Jesus. Gibundak ang pangalan ni Jesus. Apil ba ang pangalan ni Jesus nga buot pasabot niini nga dili nato gamiton ang ngalan sa atong Ginoo sa walay hinungdan? Ang tubag dakong oo. Now, adunay mga mukontra niini gumikan kay dili sila nagatuo nga si Jesus Dios kay tawo ra kuno. Dunay mga grupo nga dili mo tuo nga si Jesus Dios tungod kay tawo ra kuno siya. Mao nga sa atong pagtuon sa ikatulo nga sugo, nabati nako ang panginahanglanon nga ipasabot sa atong mga kaigsuonan sa kahanginan nga si Kristo Dios. Tinuod pod nga tawo pod si Jesus, gumikan kay nagpakatawo man siya, pero dili nato ikalimod ang klaro kaayo nga pagtulunan sa Biblia nga si Kristo Dios. Nagpakatawo siya, nahimo siyang tawo, pero wala mawala ang iyang pagka-Dios. For example, ang giingon ni Pablo diri sa Romans chapter 9 verse 5, gihisgotan ni Pablo ang mga Israelita. Ang giingon diri, kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tawo si Kristo nga mao ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Unsa may atong maistorya ni ini nga teksto? Klaro pamangyud kaayo ni kaysa udtong tutok. Natawo si Kristo nga mao ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Unsa pa man intawon ang ilang ipalusot ani? Nga klaro naman kaayo ang giingon diri nga si Kristo ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Wala na ilusot mga kaigsuonan. Dawaton gyud nato ang kamatuoran nga si Kristo dili lamang tawo kundi Dios pud siya. Ikaduhang teksto, 2 Peter chapter 1 verse 1 and verse 11. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 ug bersikulo 11. Ang giingon dire, gikan ni Simon Pedro nga sulugoon ug apostol ni Hesukristo, alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Sa verse 11 ang giingon diri, ug niining paagiha hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Parihong chapter, 2 Peter chapter 1, parihong gitawag si Jesus nga Dios ug manluluwas sa bersikulo 1, pero sa bersikulo 11, klaro kayong giingon, Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Usbon ko, unsa pa may ilang ipalusot niini? Kung magmagahig yun ang ilang kasing-kasing, sige, mulusot yun gihapon sila. Pero para sa ako, ang pulong sa Ginoo, dili pwedeng usbon. Ikatulong teksto, Hebrews chapter 1 verse 6 hangtod sa 9. Klaro kayong giingon diri. Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak nganhi sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Si Kristo ang giingon sa Amahan, kinahanglan simbahon kuno siya sa tanang mga anghel sa Dios. Di ba ang giingon nga dili kita mosimba og laing Dios, ang Dios ra ang atong simbahon. Nganong giingon man sa Amahan nga kinahanglan simbahon ang iyang anak nga si Kristo. But pasabot, Dios si Kristo. Ang giingon sa bersikulo 7, ug bahin sa mga anghel mao kini ang giingon sa Dios. Gihimo sa Dios nga sama sa hangin ang iyang mga anghel, ug ang iyang mga sulugoon sama sa nagdilaab nga kalayo. Apan bahin sa iyang anak, miingon ang Dios, ang imong trono, O Dios. In English, your throne, O God. Now take note, mga kaigsunan sa kahanginan, gitawag sa Dios Amahan ang iyang anak nga God. Ang imong trono, O Dios, mulungtad hangtod sa kahangturan, ug uban sa hustisya maghari ka
sa imong gingharian. So you see, klaro kaayo ang Dios Amahan na mismo ang mitawag sa iyang anak nga Dios. Your throne, O God, is forever and ever. Mubalik kita sa doktrina sa Trinity, sa doktrina sa Trinidad. Dunay usa lamang ka Dios, pero ang usa ka Dios adunay tulo ka persona. Dios Amahan, Dios Anak, ug Dios nga Espiritu Santo. Si Hesukristo mao ang Dios nga Anak. Katapusang teksto nga akong gamiton is pagpamatuod nga si Kristo Dios ug dili lang kay tawo lamang, niya diri sa John chapter 8 verse 58. Pero before nato basahon ang verse 58, kinahanglan atong makuha ang konteksto. Ang giingon ni Jesus sa mga Hudiyo nga dili matinuohon, ang giingon ni Jesus, ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga tawo miingon kaniya, wala pa gani kay 50 ka tuig, unya nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani matawo si Abraham, ako mauna, or ako mao ako. Mga kaigsuonan, kining title nga I am or ako mao ako, ginuora ang dunay katungod nga mogamit niini. Walay katungod ang bisan kinsa moingon nga I am. Now dunay usa ka grupo nga miingon nga, so dili day kita pwede moingon nga I am Jeremiah or I am Peter Kairos. Ang Biblia klaro nga nagatudlo nga adunay common use of I am, duna poy authoritative use of I am. Ang authoritative use of I am, ang ginuora mo dunay katungod nga mogamit niini. Katong pagpailaila sa Ginoo kang Moses, miingon ang Ginoo kang Moses, I am that sent you. I am. Mao nga pagkadungog sa mga Hudiyo niini gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay nasabtan nila nga ang but ipasabot, giangkon ni Kristo nga siya Dios. Nya dili man mutuo ang mga Hudiyo nga Dios si Kristo kay tawo ra lagi, tungod kay nasabtan nila ang but ipasabot ni Jesus. Ang bersikulo 59 miingon, ug namunit silag mga bato aron ilang batuon si Jesus apan mitago siya ug mibiya sa templo. So you see, klaro kaayo ang giingon sa Biblia nga si Kristo Dios ug dili lang kay tawo lang. Ang problema manggod sa ubang mga grupo nga nagtudlo nga si Kristo dili Dios kay tawo lang, maglukso-lukso manggod sila og bersikulo. Kung mubasa sila sa Biblia, kung mukutlo sila sa Biblia, maglukso-lukso sila og bersikulo unya dili nila basahon tanan. Tinuod nga doon na tayo mabasa sa Biblia nga si Kristo tawo kay tawo man gyud pud siya. O kadto man pud nga mga bersikulo ang ilang basahon. Di man nila ablihan ang uban nga mga bersikulo sumala sa atong gibasa kaganina nga klaro kaayo nga si Kristo Dios pod. Mga kaigsuonan, nganong kinahanglan man natong dawaton nga si Hesukristo parehong Dios ug tawo. Remember, si Kristo ang giingon sa Biblia, siya ang nagpatiliwala sa Dios ug sa tawo. Dili nato kayang luwason ang atong kaugalingon. Dili nato kayang abton ang Ginoo gumikan sa atong pagkadautan. Nanginahanglan kita og tigpataliwala ug wala nay laing kwalipikado ni ana mga kaigsuonan ang atong Ginoong Hesukristo lamang. Now, unsaon man giunsa man ni Jesus nga nahimo siyang kwalipikado nga mopataliwala sa balaan nga Dios ug sa makasasala nga mga katawhan? Well, unang qualification, kinahanglan mahimo siyang tawo. Aron mahimo siyang representative sa mga katawhan, mao nga nagpakatawo si Jesus. Niadtong 2013 election, kung wala ko masipyat, ang anak ni Gloria Macapagal Arroyo nga si Juan Miguel Arroyo midagan pagka-representante sa party list sa mga security guard. Disqualified biya pud siya kay wala may record nga siya nahimong security guard. Wala pud siya record nga nahimo siyang pangulo sa mga security agency. Wala siya negosyo nga ingon ana unya mo representar siya sa mga security guards. Mao nga gidisqualified gyud ang iyang party list di ay sa COMELEC. Now, unsa may katungod ni Jesus nga mo representar nato or moatubang para kanato sa Dios nga balaan kung dili siya mahimong tawo? Mao nga si Kristo nagpakatawo aron mahimo siyang representative nato, moatubang sa Dios Amahan
aron luwason kita pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Gawas pa, kung si Kristo dili tawo or wala na himong tawo, dili siya qualified nga muluwas sa mga katawhan. Gumikan kay ang giingon sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug ang giingon sa Hebrews 9:22, kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa mga kasalanan. Ang giingon sa John 4:24, ang Dios Espiritu. Kung buta-sabutan ng ang Dios Espiritu, walay unod, walay dugo. Mao nga si Kristo kinahanglan mahimong tawo aron siya makabaton og unod ug dugo, aron iyang iula didto sa krus sa Kalbaryo, aron bayaran ang silot sa sala sa mga katawhan nga mutuo og musalig kaniya. Pero kung si Kristo tawo lang ug dili siya Dios, unsa may iyang gahom, unsa may iyang katungod nga mo atubang sa Dios Amahan? Paminawon ba siya sa Dios Amahan? He can never talk to God or deal with God on equal terms kung tawo lamang si Jesus. Wala siya gahom sa pagluwas kung tawo lamang siya. Mao nga kinahanglan natong tuuhan ang doktrina nga si Kristo parihong tawo ug parihong Dios. Mao kanay bugtong qualification nga si Kristo mahimong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Isip tawo, aduna siya katungod nga mo representar kanato, ug isip Dios, gidawat sa Ginoo ang iyang sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo, gumikan kay balaan kadto nga dugo. Ang dugo sa mga tawo makasasala, dautan ang dugo sa mga tawo. Mo nga bisan pagtadtad-taron ang atong lawas, piga-pigaon ang atong dugo, dili ka na dawaton sa Dios Amahan kay hugaw ang atong dugo. Ang balaang dugo lamang ang makaluwas. Mga kaigsuonan sa kahanginan, kinahanglan gyud nga dawaton nimo uban sa dakong pagtuo nga si Kristo Dios ug tawo. Ug gumikan kay siya Dios ug tawo usab, pero wala ang iyang pagka-Dios, aduna siya gahom sa pagluwas sa tanang mga makasasala nga mutuo ug musalig kaniya. Karon mobalik kita sa ikatulo nga sugo nga dili nato gamiton ang ngalan sa Ginoo sa walay hinungdan. Mga kaigsunan, hinaot nga nasabtan nato nga si Kristo Dios ug isip Dios, dili nato bugal-bugalan ang iyang ngalan. Dili nato himuong ekspresyon, dili nato himuong sos. Ibundak nato ang ngalan sa Ginoo. Siguraduhon nato nga kung gamito nato ang pangalan ni Jesus, ang atong kasing-kasing puno sa pagdayig, puno sa pagsimba, puno sa kahadlok kaniya ug pagtamod kaniya. Kay kung gamito nato ang pangalan sa Ginoo sa walay hinungdan, sa kadaghan sa pangalan sa kalibutan, nganong pangalan pa magyud ni Jesus mo ikagalhan. Buot pasabot, naglihok gyud si Satanas. Siya gyud mo inject sa utok sa mga tawo nga bugal-bugalan ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kay si Satanas gadumot mangyud sa atong Ginoo sa kadaghan sa ngalan. Nganong pangalan pa mangyud ni Jesus be? Ang kagalhan og sus. Dili ka na maayo mga kaigsuunan, dulumtanan ka na atubangan sa Ginoo. Mao nga atong hinulsulan kining sala sa pagbugal-bugal sa ngalan sa Ginoo. Ug ang maayong balita mga kaigsuunan, ang Ginoo mupasaylo, adunay kapasayloan kaniya, giula na niya ang iyang dugo, bisag unsa kadako, bisag unsa kalapad kaitom sa atong mga sala, kun ato kining idangop kang Kristo, dunay kapasayloan kaniya. Gamhanan ang iyang dugo, muhugas bisag unsa kadautan sa atong mga sala. Diri lang kita kutob, gumikan kay wala na kitay oras, hangtod karong sunod Sabado, ako kamong giimbitar sa pagpamati niining atong tulumanon sa kahanginan ang putling ebanghelyo. Pero sa susamang bahin, padayon ko kamong giimbitar sa pagtambong sa panagtigom nato didto sa Unidos sa balay ni Winstro Hangad sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental, matag alas 2 sa Domingo sa hapon. Atong itugyan sa Ginoo ang bunga sa atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Magampo ta nga dili makawang ang atong pagtuon mahitungod sa pagka-Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ug isip Dios dili nato gamiton ang iyang pangalan sa walay hinungdan. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong ug among gipangayo nga gigamit nimo kini
aron tandugon ang kasing-kasing ug hunahuna sa tanang mga naminaw niini. Hinulsulan kini nga sala ug mudangop kang Kristo isip bugto nga Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanamo. Salamat kaayo Ginoo, mao kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.